inahan. Daghan kayong pilunon ako ang inahan. Tatagak. Mapila naman na di kadlaw ang inyong pilunon. Tulog na kasmana. Tulong na ni kasi nana. Oy, protag sa. O, pero tabangan ni mos mami. Bitaw, tulog na kasi mana. Oh. Dali ara. Dali aras ko na yun. Oh. Milo jod. Oh. Tabang yung pilo. Pilo inana. Tabangin yung pilo. Kani kay hangir tan. Aron Piluon. madali ang trabaho. Nindot jud guys nga ang inahan tabangan gis anak sa mga trabahoon kay dali ra mahuman. Mutabang jud ang anak. Lain na daan kang langga kay aron dili ta ukay-ukay pangman. Ang langga. Oy, isarong ni ko just. Ana oh. Ano. Okay ra di na mabali oy, nagbali-baliha oy basta kay mapilo. Kay mawala ning kagubot na to. Kag sama si Nina. Precious. Precious page. Precious page. Precious page. Ikay tigpilo sa Nina. Ang amaling manghina. Lakag mo na sa kong. Dito ka lang gaon lang siya Andrea. Kaya ron dito balog ukay ba? Oh. Isiparit daan. Human wa na i-add to na nato. Ay na lang bali-baliha okay na ibal-bal wailangan dali ra mo man. Kay Di na mahuman og kuana sa gabi Og inyo ginabalbalihon. Agoy. Di na mahuman. Ikay tigkuha dito oh. Ibutang dis bangko. Yes, now drugs. Nga kuha na. Kuha tanan. Butang diha sa bangko. dari ra uri sige tubangan ako. Rilo-rilo ni lagi kay ka. Sibuk po. Kara di na palitan ng puro kuana. Shopee! Shopee dai. Dili palit. Shopee ra jud wa to dili manikapoy basta mag-Shopee kay di naman ta maglakaw-lakaw na. Og di mo sad ganahan sa hindi vlogs og walay lakaw-lakaw Shopee ra. Dito unta sa GNL. Kay hindot. Mamilo gyud kay na. Sao na lang. Asang mas pinakasakit biyaan sa uyab o di kay maong mamilo? Mao. Oh. Practice gid pilo. May nang nanay uyab, kibaw na mamilo. Dali ram din na mo magpilo diha. Dili kang Pilipanyana ni mo puting mansaha. Dili kay kay mugi buhat dito. Grabe ato maning kano sa ako man tong Pilipanyana. Wag man gid ni na kuan. Pilo. Mao. Cotton buds. Lagi tabi. Katulan akong dalunggan. Hilok. Thank you. Katulgo naman ko. Akong tan-aw na di na mahuman ko gabi una eh. Katulgo na ko. Pundok eh. Labo nun.
pilunon. Yap. Terus balik deh. Oy. Igshot din na ako. Ang mama basta naasa na yung igshot. Kung naasa doon, wala igshotan. Adi, igshotan anak kita. Asa may kasultin mo sa mga bata be nga aron pud makatabang silang ginikanan o kuan pamilo. Di sila kay mao. Practice. Labi na sa mga batang babae. Ni jud nga mamilo. Yan pag lalaki. Magkatun lang. Lahi ng panty dali na. Imo maning giipon imo ka langga. Ay nani kaning imo hayo ni ipon kang langga kay aron diretso na tug arrange kang langga, langga na dito. Ay na papalit og sininay daghan na mo sinina di ay. Daghan mo pilunon. Ay no pamalit daghan na pong okay ay. Daghan okay tag 5 tag 10. Muna daghan mo sinina. Nasinday oy, nalapalit ay daghan na mo sinina oh. Murag wa na tabang pilo siguro. Pagkuha pa dito oh. Kuhay ko dito ikaw tikuha. Oh, dito ikay ko bisig tiguha lang ka sa 2, 3, 4, 5. kuha ana. Ikabuntag. I-arrange at My ihangir princess man na inday. guys. Pagkuha na sa dito, kay gamay ra man na. Pagkuha na sa dito. My princess. Pagkuha na sa. Daghan. Di punduka dere. Balik na sa dito. Gusto ano imo? Daghan na. May pagkapilo awa na ni arte-arte, wa na ni bali-bali. Kaya kung balihon pa ni, di tam human na. Matik na ni, matik. TikTok. Ang importante na pilo na eh. Pagtigubutan, skributan na. Wala na.